pa dili tayo nato makanang ato yung ganilong pinato ang mga teksto nga pagtuon sa Ginoo. So in city na ko dinhi nga kay umiingon ang Dios kanila ang adlaw pahulay gibuhat alang sa tao dili ang tao alang sa adlaw pahulay. Ato na masabot sa atong utok, atong ulo nga ang Dios diay nagpahulay siya bisag wa sige wala siya mga kapuyas ng buhat naghimo siya kalipinan. Ang Dios naghimo siya o naghibra pahulay siya ikapitong adlaw sa semana aron nga kuno kay kini gibuhat kuno alang sa tao. O kay nagbuhat mo sa tao. Kay ang adlaw kuno kulay matos ato masabot nga ang adlaw kulay akong balik ko magbasa ang adlaw ni pagpahulay gibuhat alang sa tao. Dili ang tao alang sa adlaw pagpahulay. Muna nga mo dahil lang nag-unos siya o pahulay iyang himo nga palikinan ang iyang kaugalingon ingon na siya Dios. No? Siya Dios. Ato nakita ang mga katawhan sa Dios sa panahon sa daan tungkol sa panahon ni Abraham. Kaya ang Diyos, batasan niya mga man pagbalaan sa adlay pagpahulay. Mga kitsunan, arita sa panahon ni Abraham. Panaamot ni Abraham, magtumad batasan sa Ginoo. Sa piniyang sa Genesis 26, versikulo 5, may sunan, nag-ingon din niya pulong. Kaya nagpatilingog sa Abraham sa akong tingog o nagibantayan niya ang akong tulunganon, ang akong mga sugo, ang akong pangatasan, o ang akong mga balaod. Nga si Abraham di ay, si Abraham kaya ingon na siya mo at mamahan sa pagtuo. Nagbantay usab siya pangatasan sa Ginoo. Nagbantay siya tanan balaod, tanan sugo sa Ginoo bantayan niya. Unang nahimo siya nga amahan sa pagtuo. Wala ato nakita nga ang katawhan sa Dios. No nagbantay usab sa adlaw nga pagpahulay, patasan sa Ginoo. Ato nakita nga bisan pa sa panahon ni Noe, no? Panahon ni Noe ato nagpare sa nila nato na gamit panahon. Ato na masawa na malagsuatan sa Exodo, panahon sa katawhan ni Israel ng panahon. So man nagkuha gikan sa Exodo kay sa Exodo ang mga katawhan sa Dios dito wala nay bantay-bantay kay pahulay, kalimutan sa pahulay. Oh, wala ka pagabot, pagkuha sa Ginoo dito sa mga katawhan sa Dios dito gidala dito sa paingon tayo sa taas sa Kanaan, dito sa Kanaan. Samtang siya pa sila sa kamigsunan sa bukid sa Sinai, sa kawat tanawa, kawat kanyang Kamingawan. Kamingawan. Oh. Ato nakita nga ang Dios naghatag siya og pagpahulay ngadto sa mga katawhan. Dito gibagi hatag niya kang Moises ang balaod. Unya ang balaod niya diha sa napulo ka sugo ato nakita diha ang adlaw ng pahulay. Ikapitong adlaw nagpahulay giingnan ingon ang Dios. Nga hinumduman mo ang adlaw ng pahulay. 20 versikulo 8 na yun din. Hinumduman mo ang adlaw ng pahulay aron sa balaan ini. So anong adlaw magbuhat ka, buhaton mo ang tanan iyong magbuhaton. Apan sa kapitong adlaw mo, isang adlaw ipapahulay lang kang iyong iyong Diyos. Hindi nga mga sugo biso na i-contest na puro kasugo ang adlaw ipapahulay. Apag ipon sa puro kasugo, ikaw pag kini kasugo ison, ipapahulay mga ito isiputang karon. Tayo rin sa unong adlaw magbuhat ka, buhaton na to ang tanan nga ito pagkabuhaton. Inaningon din eh. Apan sa kapitong adlaw mo, isang adlaw ipapahulay. Usa ka adlaw ipapahulay. Alang kang iyong Panginoon Diyos, alang sa Ginoo. Sa atong pagkiling adlaw, gatagan tagulong adlaw, alang sa atong gulingon, sa atong panginabuhi, sa atong panginahanglan sa matag adlaw, apan dunay usa ka adlaw dai gigahin sa Ginoo ikapitong adlaw ni kini. O alang kang hiba nga imong Dios. Ato pan karon panahon na, ang ato ang hiba ato diha mapagbalaan lang. Tibuok adlaw bitya. Dili kay buntag lang, dili para sa mga simbalag untag, simba ko sa kamisa, dahil nonton mo trabaho na po, tulong kamisa, trabaho na po. Ang mga reliyon, tama na usap, tunga sa adlaw, dahil pagkahuman, magigustyo na po. Sa ato, mingsunan, gikan yun sa, ang ato pagbanda sa Purulay, gikan sa pagsalot, hantod sa pagsalot. No? Gikan sa pagsalot sa Birnes, hantod sa pagsalot sa Balong Manay, ato yung pagpahulay. Kunya, padayon na ikon dali. Dili nga adlaw, dili ka magbuhat, ikaw, bisa na imong anak na lalaki, bisa na imong anak mabay, bisa na imong sulgoon na lalaki, bisa na imong sulgoon mabae, bisa na imong sulgoon na ayaw mga kahiyupan, bisa na imong mga mulo nga nasulti mga pusahan. Nga naman, hindi po kita pabuhaton sa versikulo 11. Kaya sa unong kaadlaw gibuhat niyo ba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga nanini. O gipahulay sa ikatutong adlaw, busa gibananginan sa Dios, ang adlaw gipahulay o gibalaan niya kini. Sila ka klase ang gibutang sa Ginoo niya ano? Gipahulayan, gibalaan, kung ipanalaginan. Muna nga, tulo, kamang utang, ang gihimo sa Diyos sa adlaw pagpahulay. Muna nga, tungod siya na, muli ang balaod niya. Muli ang iyang balaod na alas ang pagkasugot na ipon. Na iso lang adlaw pagpahulay. Ang mga katawhan sa Diyos,
Kung kita magpapadayon sa ating pangulaison, ang bala ng sulatan nagsulti. Ingon si Isaiah, sa Isaiah 56, versikulo 2, at anak sa bala ng sulatan. Ingon dire, bulahan ang tao nga nagahimo nini. Ingon si Isaiah, bulahan ang tao nga nagahimo nini. O ang anak sa tao nga nagapadayon nini, nga nagabantay sa adlaw ng pabalay, gikan sa paglapas nini. O magpugong sa iyong makamot, gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga dautan. Kung sa kuno kita kuno nga nagpadayon sa pagsimba, padayon sa pagbalaan sa ating pamahulay. Bulahan kuno ta. Nan karon dili ta mo matuman. Usa mabulahan ka ta. Dili kita mabulahan. Dili ta mabulahan.